Ayo! Ay dong, kaila kang Fluffy Birds? Wala ra bakol. Ha? Wala ra bakol. Unsa dong? Wala ra bakol. Usog-usog ka palihog dong. Wala ra bakol. Unsa na bakol dong? Wala lagi ko anak kailan niya kol. Ah, ang iyang ila dong? Di man to siya bakul dong. Kuan, ito mon to siya. Kulot ug buhok, putig mata, dayong batig nawong dong. Si Kuya Dagay. Unsa dong? Si Kuya Dagay. Unsay luy ang purmaglagay dong? Si Kuya. Si Kuya yung gipangita. Wa ko nang ngitag luy adong. Akong kuya ba? Ah, imong luy adong? Mamanda imong luy adong, gamay? Akong kuya ba? Si Papi Bird sa imong gipangita. Oh, kana dong, si Fluffy Birds. Dili, Papi Birds. Ah, lagi, si Fluffy Birds. Kaila ka? Papi Birds. Lagi, Fluffy Birds. Giing nag-Papi Birds. Oh, lagi, kaila ka? Asa man ron? Oh, tuang tong loyo na malig baka. Ah, mao ba dong? Naglingkod? Namalhig bata? Sige dong, ako salamat tong atuon hadto. Dili bata, baka. Unsay mata dong? Malibog ko nimo. Ako salamat atuon hadto dong. Matay. Salamat kayo. Nga naman to siya. Sige na, kaon yun kay. Salamat po kung ba. Ang galing mo. Aloy mo sa Ginoo. Ano? Ah, yan naman. Na. Hoy, Fluffy Birds! Fluffy Birds! Fluffy Birds na pad! Giing nag-Fluffy Birds! Kuan, gipari kong kuya kay mobile kuno siya isa kagantang nga bugas. Ah, kamatay. Aw di man gud magigpatay si kuya. Gipasaylo na mo kaniya atong nangawat kag tubig. Ang iya ra mulam siya isa kagantang nga bugas nimo. Karon, muulos na mag-usa ka gantang bugas nako. Na atong ako'y nanginahalan og tubig anang inyuha. Inyo kong giurahuran, inyo pong tabangan. Aw di man ka na mo luwa-luwaan. Ang kag kuya ra mobile siya isa kagantang nga bugas. Sulid luwa-luwa, di ba kay? Na, pamutlod gina ako na inyong mga dilang mga damaka mo. Na, Unsay lawa-lawa nang bugas man akong tuyo. pisti yun. Napagaw na rabagin akong tingo ug inistorya ni mong bungula ka. Lawa-lawa manggikag kumuto na ako ni mong nawuran. Unsay luwa-luwaan ang turon. Hinugawa naman imua. Demonyo. Panulay kong kaos sa arong mahikot na ako ang pisi aning liog aning bungulan niya. Panday nimo si DJ Lunyo. Mayroon ba na mo sayaw? Idol na ako na sa YouTube. Demonyo nga dijilunyo. Kinsa ka man. Sa nibi dayon kurong akong kabitay ning bungulan ning lupiyati pagaw na kay ko. Hoy, Fluffy Birds. Hoy, bungal! Pistik ka! Hoy, basi gatuo ka. Dibi ko inana. Dibi ko hangul og pista. Panulay! Panulay! Tagay kong kraiso ka patyo nito na! Unsay panudlay? Nya PC imong gamiton. Hoy, Fluffy Birds, okay pa ka? Dili na kong istorya ni mo! Nalay ba ka? Yati utro po kagay kulo? Di na ko maging istorya ni bungula ka! Hoy, Fluffy Birds. Napagaw na kay ka! Ako tuloy nimo. Dili na ko malakan ni Ay, ikaw po kayo may klaro ka storya Palayo! na ako. Palayo na ako! Saan naman po ka kalayo? Fluffy Birds. Dili na ko! Palayo! Tuyo nimo. Huwag ka! Istorya! Ay, ikaw mo good Fluffy Birds. Budlay kay kakastorya. Di ko kasabot nimo. So ako na noon rin dili ka sinabot anay yawa ka! Yawa ka! Fluffy Birds, kita na din kuya na ako. Hoy, Fluffy Birds. Wa sa na imong tuyo na ka! Ang bugas lagi nga gisugo ni kuya nako. Wa pag yun ka mahaman! Pila pag yun imong tuyo na ako rubuhawan na ko yung Davida pagaw na kay ka! Unsa imong gistorya? Pagaw na kay ka! Tukod di ba? Unsay bulagaw nga di man kanako pakantahon. Ang ako ra mamaylo ko nimong bugas kay gisugo kong kuya. Samo kay ka! Samo kay ka! Lord!
Ngano wala pa ba di mo ko halitawala? Kung inani na mo na ikaimta ka. Lord? Hana din mo labayin yung Lord Flappy Birds? Sa mo alay kay dritso sa mong cellphone. Demonyo druin di ang talit-lidi kapre! Mahul ba ko nini ang kusang? Ako iya pa ka ni Pula na! Say madring busog nya gaungol Flappy Birds. Lord! Ayaw itahon kong mati ang konsimisyon tuna ng Pula! Wala pa ko iliwan! Unsay libat Flappy Birds? Ay, yawa! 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 Kapatayon na kayo kong tawa! Oh, niabot ta pug ka ng atay. Bugas binatong gisgutan Flappy Birds. Lord! Kung dili magalay na di mo siya kuhaan! Ako nalay kuhaan na yun kapoy na ka-istorya akong bakal! Unsa naman po'y kwaong bagol? Duwende! Asa na mga kuhaan ako nini ako kaltas? Asa mo mga duwende ba? Unsa naman ni si Flappy Birds? Bahala na niya. Ako pa ingon si Kuya. Buang nga si Flappy Birds. Wala na ako itingan! Narat na! Ipagpagawa ng pula na! Kuhaan yung kuninyo! Ako na nitawala! Ha? Asa na ba itong binatayan to? Sa harapan to? Ha? Ha? Ayaw na laman na ko rin yung kuha! Mahirap mong inyo itong giulang kuha! Yati na tawala! Pinatay na mula! Ayaw na giulan niya! Allah!